Human sa dakong sunog sa condominium sa Kasambagan, Cebu City sa silingang Dakbayan sa Mandaue, buot usab ipasusi karon ang capability sa mga bumbero kuno galing mahitabo ang inguni-ini nga sunog. Niyang report. Sa sesyon sa konseho sa syudad sa Mandaue, nasabutan nga imbitahon sa sunod nga sesyon ang fire marshal sa Dakbayan. Buot nilang masayran ang firefighting capability sa kabumbiruhan. Matud pa, sa nahitabong sunog sa condominium sa Cebu City, ang ayang matino kini, labi na ang Mandaue duna say mga high-rise buildings. Whether or not we have the capacity and capability to such action bitaw in kaso og dunay sunog sa Dakbayan sa Mandaue nga ingon adto ug unsay matabang sa Dakbayan sa Mandaue ang atoang LGU sa atoang fire department. Sa ilang bahin gipasabot sa fire marshal kun area ladder ang hisgutan, ang syudad aduna niini apan mga 15 ngadto sa 17 ka andana lang ang kaya nga masaka. Kun gikinahanglan, ang Mandaue Fire muhuam sab sa Cebu City. In case lang gud natay mga high-rise buildings nga kuan nga involved, mga igud assistance sa kanang ladder like Cebu City. But ang capability nato is naman tayo manpower nato, mga fire trucks nato. Sa nahitabong sunog pagka-Biyernes, lakip sa miresponde ang mga bumbero sa Mandaue, mitubag sab sa alarma ang Talisay City Fire Station. Gihulagway ni SFO4 Guillier Pegarido, tigpamaba sa BFP Talisay City nga miabag sila sa Cebu City Fire Station ug naghuwat lang sa unsay gustong ipabuhat kanila. Wala may susama kataas sa mga high-rise buildings ang Dakbayan sa Talisay, mas maayong higpitan ang pagsuta kung misunod ba sa nalatid sa fire code ang tanan nga mga high-rise buildings. Fire Safety Maintenance Report, mao man na siya ang pag-inspect, pag-monitor sa mga fire safety features sa building. So which include ang alarm system, ang iyang fire suppression system, and of course, ang pinaka-importante ang mga exits. Uban ni Edward Tubilan ug Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.